naipangutana nga atong pagtubagon mga igsuon. Unsa kuno ang labing sayon nga paagi sa pagpangita sa kamatuoran mahitungod sa atong Kristohanong pagtuo. So ang atong ikatubag mga igsoon mao nga niining panahon karon nga daghan na gyud kaayo ang mga tinuohan Kristohanong pagtuo, nagbasa sa Biblia, pero lain-lain ang ilang pagtuo, lain-lain ang atong mga pagtulunan. Ingani lang, no? Nasayod banta nga si Kristo mao ang gitawag natong ultimate truth. I am the way, the truth, and the life. John 14:6. Unya, ang kamaturan mao ra gyud makahatag nato gagawasan. John 8:32. Unya, mao ni kabubuton sa Ginoo nga ang tanan maluwas ug mahibalo sa kamatuoran. 1 Timoteo 2:4. Nang karon ang atong pangutana, si Kristo dili naman nato gyud siya mahimamat personal. Giunsa man niya di ay pagpaagi aron ang kamatuoran, ang ebanghelyo, ang iyang mga pagtulunan mapadayon. Maigsoon ang atong tubag simple ana, nagtukod sa simbahan. Mao na ang pinakasayon nga makapangita ka, makakita ka sa kamatuoran. Pangita ang matuod nga simbahan. Katong matuod nga pundok nga gitukod ni Kristo. Naghisgot man og simbahan. Matud pa ni Kristo, ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan, iglesia. Ug bisan hanggang sa kamatayon dili makabuntog niini. Gisultihan ni Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi siging harian sa langit. Una ang role niining maong simbahan mga igsoon is to preserve the truth. That's why si Saint Paul naingon, the Church of the Living God, the pillar and foundation of truth. 1 Timothy 3:15. So nganong na pillar of truth man, si Kristo man ang ultimate truth. Tungod kay si Kristo manggod ang ulo ni ining maong simbahan nga ing gitukod. Kolosas 1:18. Ang lawas mao ang simbahan o iglesia katawhan. Si Kristo maong ulo. That makes the church nga mao ang haligi sukaranan sa kamatuoran kaya siya maang mo preserve. Of course with Christ. Kay si Kristo nag-ingon man Matthew 28:19-20 sa dihang misugo siya paglakaw kamos tibok kalibutan, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Sa to pa, tudloi sila sa kamatuoran ug ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa to pa naag gyud sa matuod nga simbahan ang pagtudlo sa kamatuoran. Mga ang pinakasayon, pangita ang matuod nga simbahan. No? Makaingon ta nga wa mo gilaing simbahan gyud nga nakalungtad gipamatud-an sa kasaysayan, mao man gyud ang simbahan Katoliko. Otherwise mangita mo laing simbahan nga mao na gitawag ninyo matuod nga simbahan. Basta kay ang makatudlo nimo sa kamatuoran sa atong pagtuong Kristohanon, mao lang gyud ang matuod nga simbahan. And history tells us that the true church is not other than the Catholic Church. Hinaot nga masabtan.